Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Kuno ko'y pangutana. Unsa may tabo sa katawo nga nahimutang taliwa sa dagat ug nagsakay sa gamayng sakayan. Walay mga isla. Unya miabot ang dako kayong unos. Dagkong mga balod. Wa say kadaganan. Sigurado yung mamatay siya. Madisgrasya gyud siya. Unsa may iyang pangayoon sa Ginoo. Eksakto. Milagro gyud. Milagro gyud. Mao ray iyang ah, katubagan sa iyang kahimtang. Nakabaha karon sa dakong unos sa imong kinabuhi. Igsoon? Basahon nato ang dalang kasulatan sa Mateo 8, versikulo 23 ngadto sa 27. Mateo 8, versikulo 23 ngadto sa 27. Nagingon, og sa paghisakay niya sa sakayan, ang iyang mga tinun-an misunod kaniya. Og tan-awa miabot sa lanaw ang usa ka makusog nga unos nga tungod ni ana ang sakayan natabon-tabunan sa mga balud. Apan siya nakatulog. Og ilang giduol siya og gipukaw nila nga nag-ingon, Ginoo, tabang, mga matay na kita. Siya miingon kanila, nganong nalisang man kamo? O mga taong diyutay pagsalig. Og bibangon siya, og iyang gipadlong ang mga hangin og ang lanaw, og miabot ang dakong kalinaw. Og ang mga tao nangahibulong nga nag-ingon, unsa ba di ay kining pagkatawhana nga bisan pa ang mga hangin og ang lanaw mupatuo man kaniya. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong giluhan, milagro sa dakong unos. Milagro sa dakong unos. Magampo ta mga igsoon. O amahan namong langit nun, mo'y naglantaw kanamo sa matag panahon kahintang sa among kinabuhi. Ginoo nga naagyod sa grasya, dili magpasagad sa iyang mga katawhan. Hinaot pa nga pinaagi ni nimong pulong, Ginoo, makita namo ang imong gahom nga mooy makapalig-on sa among pagsalig diha kanimo aron kami makapagpanginabuhi sa imong kabubuton nga matarong og pagkabalaan. Lord, salamat nining among pulong pag-aablihan karon. Ablihi usab ang among matag kasing-kasing. O kining among pag-ampo dala among sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Nining atong gibasa nga kasaysayan, nahitabo dinhi ang dakong milagro. Milagro sa pagpahilom sa dakong unos. Daghan at kasinatian sa mga espiritual nga mga unos sa atong kinabuhi. Muhunong mangganining unos sa atong kinabuhi, usahay sa daghang mga adlaw, buwan, tuig, daghang oras. Busa daghan ang mga naapektuhan o gipang kuyawan ug naapoy ubang na disgrasya. So unsa may koneksyon nini kining atong gibasa karon sa atong pagsalig o atong pagpanginabuhi isip mga magtotoo. Unsa may atong pangitaon taliwala sa unos sa kinabuhi. Sa mga pagsulay, mga tentasyon, mga kapildihan, kinahanglan nato ang gahom sa Dios ug mao kana ang milagro. So nining teksto nga atong gibasa karon, usa lang kasulti ni Jesus, mihunong ang unos. Grabe ang milagro.
usa lang kasulti ni Jesus nahitabo nga ang giproblema sa mga alagad mihunong. So unsa may atong makatunan niining milagro ni Jesus sa unos? Dunay mga leksyon nga atong makatunan niining milagruha. O kini atong masayran sa upat ka kaparte nining kasaysayan. Upat ka parte. Primero, ang panghitabo. Mao nay primero ang panghitabo. Primerong parte, nag-ingon sa versikulo 23, og sa paghisakay niya sa sakayan, ang iyang mga tinun-an misunod kaniya. So nganong nahitabo maning unos diha sa ilang pagpanaw, sa ilang kinabuhi, bisan pa sa atong kinabuhi. Ngano man nahitabo man ni? Tungod ba sa mga sala, pagsupak? Atong tan-aw nga kining pagpanaw nila maigsuon sugo ni Jesucristo. Sugo ni sa atong Ginoo. Kung atong tan-awon ang cross-reference, Mark chapter 4 verse 35, nag-ingon, og sa maong adlaw sa pagkahapon na kaayo, siya mingon kanila, manabok kita ngadto sa usang daplin. Kini sugo ni Jesucristo. Og siya maoy nangulo sa pagsakay dito sa kayan aron sila motabok ngadto sa pikas. Daplin. Iya kining kabubuton kay tungod duna say katuyuan sa ilang pagsakay sa sakayan, pagpanaw sa karagatan paingon sa pikas daplin. Busa ang unos nga miabot nining pagpanaw sa mga alagad. Dili ni resulta sa pagsupak, kundi kini mao kini kahimtang sa pagtuman sa sugo ni Jesucristo. Now, kinsa maning magpapanaw kung atong tan-awon, kinsa maning sila? Basahon natong utro ang versikulo 23. Og sa paghisakay niya sa sakayan, ang iyang mga tinun-an misunod kaniya. Klaro kayo, maigsoon, nga ang iyang gisugo nga magpanaw ang iyang mga tinun-an. So busa, kini mga tawhana, doon na na'y kasintaan kang Kristo, doon na say kaluwasan. Igo na ang ilang relasyon kay Jesus. Sa pila na katuig nilang uban-uban, daghan na sila nakatunan. Subusa, kining ilang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, nining panghitabua, kini nagpakita og devotion kaniya. Kini nagpakita devotion, gugma, no, pagsalig, pagmahal. Gusto nilang pirming kauban sa Ginoo. Kung asa siya paingon, tuwa usab sila, dili sila mubuwag kay tungod devoted sila sa atong Ginoo. Mutuman gyud. Apan miabot ang unos. Ikaduha, kining nagkining pag-uban, pagtuman sa mga tinun-an, kini nagpakita og dedikasyon kaniya. Kini nagpakita pahinungod sa atong Ginoo. Andam sila sa bisan unsay maatubang nilang mga dagkong katalagman kay tungod ila kining kinabuhi ilang pahinungod ngadto sa Ginoo kay tungod sila dunay pagmahal sa Ginoo. Bisan sa unsang kalisod, tuwa sila, dedicated sila kaayo. Sama nimo, sama nato. Nga kita Kristohanon bisag wa tay makaon, wa tay sudan, bisan pag masakiton ta, nalang gyapon. Naagyod ang atong dedication kaniya. Hay maning lugar may tabo, kining unos. Lugar sa pagpanaw, unsa man? Dagat sa Galilea. Na atong tan-awon ug gamay, unsa ning Galilea? Dagat sa Galilea. Kining dagat sa Galilea, suba ni maigsuon nga dunay 12 ka milya ang katas-on ini. Unya,
ubos kayo ni sa mga bukid, no? Naapoy unom kamilya ang ubos ni ini. Pagkahimutanga. Og sa palibot nining subaan, naadaghan ang mga gagmayng mga nasod. Gagmay mga nasod. O kining maong suba sa Galilea, puno ni sa mga isda. Naagyod pagka usa ni kining mayaman, no? Dato ning lugar. Busa kini usa ni ka primerong negosyo nga lugar. Unya kini gipalibutag mga bukid. Now, ug na ang dagat kali ang subang nga lang naay bukid maigsuon, ang may tabo na dunay hangin gigastas makahimo ni dayon og alimpos. Busa kung dunay alimpos nga naa sigig abot ng alimpos, naagyod ang bagyo. Naagyod ang bagyo. Sama sa kinabuhi sa mga anak sa Dios, nimo og nako. Gilibutan tag mga higala, gilibutan tag mga anindot nining kalibutan. Sa atong pagtuman sa kining pagsugo sa Ginoo, naagyod ang atong kining panalangin daghan apan dali makahimo kining mga kahimtanga o mga alimpos sa mga problema. So bisan pa sa atong pagtuman, bisan pagsakay nato sa sakayan ni Jesucristo at ibutang ministry, will o ang kabubuton sa bisan tagsakay ta, dili kita exempted sa unos sa kinabuhi. Bisan pa sa atong pagtuman, sa atong devotion and dedication to Christ, dili ta absente sa mga unos sa kinabuhi. Ikaduha, may igsoon, nga leksyon. Nahitabo ang dakong unos. So mao nang background o karon ang dakong unos. Atong basahon 24 ngadto 25. Og tan-awa miabot sa lanaw ang usa ka makusog nga unos. Nga tungod ni ana ang sakayan natabon-tabunan sa mga balod. Apan siya nakatulong. O ilang giduol siya, o gipukaw nila. Nga na nag-ingon, Ginoo, naagi pagswagit ni Mingsoon tungod sa kalisan. Tabang! Mga matay na kita. Kaya na, tungod sa ilang kakuyaw, kahadlok, giapil ng Ginoo nga mamatay ko, no? Mga matay kita. Kining unos nga nahitabo maigsuon, nahitabo ni taliwala sa dagat. Ang atong kinabuhing Kristohanon makumpara sa dagat na naay mga bawod, naay mga hangin. Busa kining atong pagpanaw prone o delikado ni sa unos, dali makahimog alimpos. O kining unos nag-ingon maigsuon atong basahan 24 kung unsay kahimtang ning unosa. Mingon ang writer si Mateo, og tan-awa miabot sa lanaw ang usa ka makusog nga unos. Kanang pulong diha nga miabot maigsuon. Miabot sa English na mibakod. Sa English Nasby, mingon, and behold, there arose a great storm on the sea. Numpakod. Ambot pasabot, grabe yun yung dakong unos, higantig yun ni. Diha sa taliwala sa dagat. Diha sa taliwala sa pagpanaw. Bisan pag nakasakay ka diha, sa sulod sa sakayan, nga naa si Kristo. Maingon din nga, usa ka makusog. Sa Grego, dako. Dako. Ang dako sa Greek kay megaton. Ha? Megaton. Ambot pasabot, milyong tonelada.
ang kabug-aton ni ining unosa. Onya, ang unos sa Grego po sismos. Kining sismos pirmi ning pagagamiton nga termino kadtong mga scientist bahin sa mga linog, no? Ka bulkan gali mo buto gali bulkan linog na sismos. Subot pasabot nagkurog ang taliwala ang kahimtang sa karagatan sa diha nga naa sila nagpanaw kay tungod megaton ang unos pagkakwilaw yun ni Migsoon. Mga sila nangalisang yun. Miswagit sila, nananggid yun sila. Bisan tuod sila o mga veteranong mangingisda, apan nangalisang sila kay talagsaong rakining unusa. Lahi ni sa ilang naandan. Kung kanus ay noon kauban nila si Kristo, nahitabo nung dako kayong unos, higanting unos sa laing kuan pa translation, halimaw nga unos. Atong pangutana, kung kano sa kauban nato si Jesus, moabot ang dako kayong kakuyaw, halimaw sa atong kinabuhi nga daw murag wa na gyud tay paglaom. Unya, sismos na linog, no? Megaton, tinawa ng megaton nga daga na unos, linog yun ang kurog yun ang tibuok paligid. Mausab kasagaran kanato ng Kristohanon kung dili ta nakaandam, kung watay kasinatian sa pulong sa Dios sa iyang mga pagpanudlo, pag-abot sa magkurog kayo nga sismos nga unos atong kinabuhi, mga lisang gyud kita. Busa ang pulong sa Dios naghatag kanatong warning. Bisan pangadto kang Apostol Pedro, atong basahon 1 Peter chapter 4 verse 12 nagiingon. Mga hinigugma, but pasabot, mga igsoong magtotoo, mga anak sa Dios. Ayaw kamo paghikurat sa magasilaog nga kalisdanan nga magaabot sa pagsulay kaninyo. Nga kaha pagainon ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Kining uno sa kinabuhi, dili na nato angay ni ikalisang ug kakurat kay tungod mo abot yun. Bisag na kas taliwala des kabubuton pagtuman kang Kristo, mas labaw pa rin dakong unos. Nga naman, dili kay ingon aron mamatay ta, madisgrasya ta, dili aron kita isanay nga musalig mo tawag ta kang Kristo. Salig ta sa atong pagtuo kaniya nga siya maoy atong Ginoo nga makagagahom. Kining unusa dakong hulga kayo sa bangka. Ang sakayan. Ang sakayan maigsuon, tanawa, itong basahon sa Marcos 4 ngadto sa reference. Marcos 4:35 ngadto sa 36. Nagingon, og sa maong adlaw, sa pagkahapon na kaayo, siya miingon kanila, manabok kita ngadto sa usang daplin. Manabok kita. Apan, pag-abot sa 36, nag-ingon, og sa namahawa sila sa panon sa katawhan, ilang gidala siya, uban kanila sa sakayan, diha na siyang daan. Tuwa na nag-una na si Kristo sa sakayan nga pagasakyan sa mga alagad. Nagauna na. So kining sakayan, mahimutang nato ning iglesia, na nagyud ang Ginoo diha. Mahimutang ni sa atong trabaho, na ang Ginoo nag-una na. Kinahanglan yun nga atong magsubay ta sa iyang kabubuton. Sa atong pag-eskwela, sa atong Bible study, kung ikaw doon na kay Bible study, dili ka ingon nga mahadlok ka, magkurog ka, kay tungod tingalig, igo ang imong pagpanulti, huyang ka pa, dili, una na si Kristo, mo'y mong tabang ka nato. Bisan pa sa ibong business, naanag yun ang Ginoo. Ang iyang kabubuton na adiha, kinanglan, adto yun ta, manlingkod, adto ta mo puyo. Kay tungod, ang Ginoo na ginaguban ka nato.
O kining atong gisakyan nakakabuton sa Ginoo, matabunan sa mga bawod sa unos. Dautan kini sa bangka. Dili exempted ang atong sakayan sa Ginoo sa mga hulga nining kalibutan. Hulga nga lunubon, buwad-an ka og pagsalig, buwad-an ka og paglaom. Og kining panghulga dili nimo hunong. Naagyo ni ang atong paglaom nga kita maluwas sa mga hulga nining problema sa atong kinabuhi. Na megaton. Naagyo diha apan na si Kristo kauban nato. Naigsuon. Muhunong kini kon atong buhion ang atong pagsalig, ang atong pagtanawag ngadto kaniya. Apan dining kaimtanga nagkaguliyang nga mga alagad kay nagitabon-tabunan na sila dagkong balod ug malunob gyud sa hulga gyud ni apan ang Ginoo nas kahilom sa pagkahinanok sa pagkatulog. 24. Og tan-awa miabot sa lanaw ang usa ka mga usog nga unos nga tungod ni ana ang sakayan natabon-tabunan sa mga balod apan pagkarakong apan but nagali makita niya nato nga apan tan-awang kasunod ana kay dako kayong panalangin og dako usab na atong tan-awon susihon apan siya nakatulog mo na angay natong sabton nakatulog so busa kun kita watay kaayo kaalam sa kabubuton sa Ginoo pinaagi di sa pagpaminaw sa pulong sa mga wali pagbasa sa Biblia maigsoon makaingon ta nga si Kristo nagpasagad nato sa bigaton nga unos mapuno sa tubig itabon-tabunan na ang sakayan apan si Jesus nahinanok nagtulog si Jesus dinhi gipakita lamang masamtang niya sa kalibutan tao si Jesus apan 100% Diyos gyud siya. Sa laing dapit gikapoy si Jesus busa natulog kay tao man siya. So kining pagkatao ni Jesus bisan pa naa ang mga dagkong balod kini ang pagkatulog mo ni ginganlan og langit nun nga kahilom. Langit nun. Na daw ang kalibutan wa na sa igong kahimtang tungod sa dagkong mga problema. Apan ang anak sa Dios wala magpanik na inuon ang kahilom, ang iyang kahilom langit nun. Nga naman, kay tungod anaa kaniya ang tanang kontrol sa kinayahan. Naa, Dios siya, 100% God, 100% man. So busa, sa dakong unos, kinanlan mag-learn ta, no? Makakat-on na ta, nga bisan pas dakong unos sa atong kinabuhi, na si Kristo. Hilom lang sa atong akala. So ikatulo, nga leksyon nga atong makita tadi, naitabo ang panawag sa mga alagad. 25. Og ilang giduol siya, manay dakong kabubuton sa Ginoo nga sa atong problema, muduol ta kaniya. Muduol ta, muluhod, di ba? Muduol ang mga alagad o gipukaw nila nga nag-ingon. Gipukaw nila. Umbot pasabot, ilang gipadungog ang ilang tingog nga ang Ginoo mapukaw. Wala. Ang Ginoo karon duwa man matulog, di man na matulog siya. Umisinggit sila, Ginoo tabang. Tabang. Mga matay na kita. Pagka paitan hasta si Kristo mauban sa kamatay. Well, may ilang pagtukay ito magtao man si Kristo. Apan kay paluta karon that Jesus Christ is God at hindi dili gyud siya mamatay
na niya ang tanang kontrol. Apan, mauni leksyon nga bisan sa unsang panahon labi na sa dako kayong megaton nga uno sa atong kinabuhi nga nagkurog na kita, nagsismos na ang atong kahimtang, tawag tas Ginoo. Ngano may tawag man sila? Tungod sa dakong kahadlok. Mao ni problema nato usahay mo tawag tas Ginoo tungod sa atong kahadlok. Dili kay tawag ta kay tungod dako na nagdako tag pagtuo, pagsalig. Mamay atong last resort nato magkurog na galitas katkuyaw, tawag ta. Apan og naata sa kurog tas kalipay sining kalibutan, di ta mo tawag. So, tignan tanaw nato ang tulo ka sana tulo ka characteristics, no? Nining pagpanawag. Primero, ang problema sa panawag. Kadua, ang persona sa panawag. O ikatulo, ang pangayo sa panawag. Sorry sa akong Bisaya kung dili kung sibo niya ninyo. Primero, ang problema sa panawag, versikulo 25. Og ilang giduol siya o gipukaw nila nga nanag-ingon. Ginoo tabang mga matay na kita. Ang but pasabot niya na, may suon, Ginoo, wa kabay pagkabana kanamo, mga matay na kita. Muna problema sa panaway, panawag nato usahay. Kay kasagaran, naagali ang Kristiyano na kalisod, mutawag sila sa Ginoo og pagapasulon ang Ginoo nga way pagtagad. Ha? Makaingon ko, ha? Way pagtagad ang Ginoo sa atong mga problema? Nga anaa ka sa sulod sa iyang kabubuton? Nagasakay ka diha sa iyang kabubuton? Nya way pagtagad? Kauban nimo si Jesucristo? Ang pangako sa Ginoo atong hinumduman sa Hebrews chapter 13 verse 5. Makita nato ang first part no sa Hebrews 13 na ang pagbadlong. Ikaduha na ang promise. Unsa may badlong? Ingon ng bersikulo Hebrews 3:5, bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagka mahigugmaon sa salapi. Nga naman, moabot gali ang pagkahigugma sa salapi, moabot po ang imong pagkabugnaw sa Dios. Dagha kang problema. Busa maingon og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kinanglan na gyud ang atong contentment. Aron wa tay problema. Kay siya gayud mao ang nagaingon. Dili ko gayud ikaw pahikabsan ni pagabiya. Dili gyud mo biya ang Ginoo, dili nagmagpasagad ang atong Ginoo sa diha nga dunay kay problema. Ang problema lang wa tay pagsalig usay mo tawag ta tungod sa kalisod apan wa tay pagsalig nga siya nakakita nakasabot kay balo ang Ginoo maoy ang maoy una nga nakadama sa atong kasakit, sa atong kakuyaw, sa atong kalisod. Kung tanaw nato ang krus ni Kristo, imbis nga kita mo masamad, kita malansang, si Kristo ang nalansang, naan niya ang kasakit. Subo sa bisang pagkarong Kristohano na kita, sa problema nato sa kinabuhi, primero, unang yun nga nasakit si Kristo sa imong kahimtang. Mo nang di yun siya mabiya. Diya kanimo. So mo na problema sa panawag na atong pagkabasulon ng Ginoo. Ikaduha, ang persona sa panawag. Kinsa man eh. Igo ang imong giduulan. Igo ang giduulan sa mga alagad. O igo ang ilang ang pagpanawag nila nga tabang. Kay sa tinuod, wala tay laing makatabang sa atong kinabuhi. Gawas kang Kristo lamang. Kasagaran sa mga Kristohanon, makahikalimot ni anak. Adto sila duol sa mga tao. Mao na nga
ilho nato kinsa ning persona sa atong panawag. Ikatulo, kung saan nato mangayo kita diha sa atong pagpanawag. Ginoo, tabang! Mga matay na kita. Pero, tanawang pag-ampo, dire Migsoon. Ang pag-ampo sa mga alagad, Ginoo, tabang, mga matay na kita. Upatra ka litra. Hamubo nga pag-ampo, apan epektibo. Dunay gahom. Dili kinahanglan nga taas ang atong mga pag-ampo, dili kinahanglang memoryado ang atong pag-ampo, dili kinahanglan nga pabalik-balik ang atong pag-ampo. Kay tungod kauban na nimo ang Ginoo. Kini usahay akong anak na gagmay pa. Naa sa akong kilid na ako'y trabaho. Pa, kuhi tala pa. Unsa man lagi, unsa may mong gusto. Pa, hanto masuko na lang ko kay tungod sigig tawag. Now, ang Ginoo di man masuko, apan hunaw na agod. Kung pabalik-balik ang imong panawag sa Ginoo, ang imong pagpamay, memoryado, nga kauban man nimo si Jesus. Mahimo bang mga matay kauban si Jesus? Imposible. Imposible. Busa saligi ang imong panawag kang Kristo. Tabang. Mga matay na. Kini niya ang primero, kung dili ka magtotoo, kinanglan mo tawag ka kang Kristo. Tabang. Luwasain tao ng akong kalag. Ginoo. Kinanglan yun. Unahon natong pangayuon sa Ginoo ang atong kaluwasan. Usa sa atong mga problema sa matag adlaw. Tungod, nagaingon ang Roma 10:13, kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mao ni eksakto natong panawag sa Ginoo. So, ikaupat, so nakita nato ang mga leksyon, primero sa panghitabo, ikaduha sa dakong unos, ikatulo sa panawag, karon sa ikaupat sa pagbadlong. Versikulo 26, nag-ingon, siya mingon kanila, nganong nalisang man kamo o mga taong diutay pagsalig? Og mibangon siya og iyang gibadlong ang mga hangin og ang lanaw og miabot ang dakong kalinaw. Miabot ang dakong kalinaw. Dili lang sa hangin, dili lang sa hangin og mga baod, kundi kalinaw sa mga alagad, sa mga tinunan. Usa, may tabo ang kalinaw, may igsoon, gibadlong ni Jesus ang iyang mga alagad. Mao'y primero ang iyang mga tinunan. Kung sa may gibadlong ni Jesus sa mga tinunan, primero gibadlong niya ang ilang kahadlok. Kinanglang yun. Maunang sa mga wali nato, mag-unag yun ang badlong sa wali, kay tungod na ay mga umalabot nga problema nato. Aron maka hinumdum ta nga, di ta ngay mahadlok, bisa pag-unsa mga problemang maabot ka nato, mahikurat ka, mahadlok ka bagud nga kauban man nimo si Jesus. Ambot pasabot ini nga ang nahadlok sila, wa pagyud sila makaila og igo eksakto sa Ginoong Hesukristo. Mura mag-insulto ni nga pila ka tuig na silang buwan-uban apan wa pa kaila. Nato. Naanatas mga 20 ka tuig, 10 ka tuig, 5 ka tuig. Apan naalang gyapon ta nagsalig ining kalibutan. Insulto na sa atong Ginoo. Naata sa atong unod nun nga kahadlok. Ang espirituhanong kahadlok, abot pasabot, gugma, respeto sa atong Ginoo. Pagkaulaw sa Dios ning mataranta ta sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nga kining pagsulay sama ra ni sa mga kini bitawng magtanong-tan butangan nato og kanang abono baho na, no? Mausab ang pagsulay sa kinabuhi baho apan mao ni makatabang nato mutambok ta.
malig-on ta, mamunga ta. So maoy primerong gibadlong sa Ginoo ang kahadlok sa mga tinun-an. Ikaduha, gibadlong ang ilang pagtuo. Ngano man? Tanaw basa haragod 26 nag-iingon. Siya miingon kanila, nganong nalisang man kamo o mga taong yutay pagsalig. Naay pagsalig kapan yutay. Mao pud nato. So gibadlong ang pagtuo nila. Kaingon nila hamtong na sila kay tungod sila sa kauban ni Kristo. Apan si Kristo nag-ingon, yutay pa mo pagsalig. Kuwang pa ang pagpaminaw sa mga leksyon ni Kristo. Kuwang pa sa pagpanginabuhi sa ilang mga natun-an. Pagtuo, importante kayo ni sa Dios. O importante gyud kanato. Nga naman, mayngon ang Hebreo sa 11:6. O kung walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Dili gayud mahimuot ang Ginoo kung yutay o walay pagtuo. Kay bisan kinsa nga magatuol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa. O nga siya magabalos ra sa mga magapangitan aniya. Bisan tulod nining mga tawhana, kinatinaw jutay mo nang gibalusan sila ni Kristo, naghimog milagro ang Ginoo. So usa ang kalinaw gibadlong ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ikaduha, usa ang kalinaw gibadlong ni Jesus ang hangin. Gibadlong ang hangin. Tanawa 26 atong teksto. Og mibangon siya og iyang gibadlong ang mga hangin og ang lanaw. Kanang gipadungog ni Kristo, dili lagi pakita ang iyang gahom, ang iyang milagro. Apan katuyuan nga gisuwat ni Mateo aron makadungog ang iyang mga alagad nga ang pulong, ang tingog ni Jesus mauna ang gahom. Ang pulong sa Dios mo ni gamhanan. Importanteng paminawan ang pulong ni Jesus sa mga pagwali, sa mga pagtulunan, sa pagbasa sa Biblia, kinanglan atong paminawan ang pulong sa Dios. Nga naman, Roma 10:17, kay ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Samtang kita nagapaminaw sa pulong ni Kristo, magtubo ang atong pagtuo. Misulti si Jesus, o kini mahitabo ang pulong sa Dios. Ang mga binuhat na hitabo pinaagi sa pulong sa Dios. Salmo 33, versikulo 6, nag-ingon, pinaagi sa pulong ni Jehova nabuhat ang mga langit o ang tanan nga panon nila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Ginhawa og pulong mao kana ang pulong og espiritu kausara. So busa ang kalinaw gipadlong sa Ginoo ang hangin. Ambot pasabot gipadungog nila ni Jesus ang iyang tingog, ang iyang pulong ngadto sa mga alagad. Sa dihan nga nahilom sila sa pagbadlong sa ilang kahadlok ug pagtuo, gipaminaw lang gyapon sila, gipapamaminaw na bisan pagali ang mga ang kinaiyahan, ang hangin maminaw sa iyong pulong, di laboy pa ang mga alagad sa Dios. Gamhanan ng pulong sa Dios. So makita nato nga gibadlong ang mga hangin. Ikaduha, gipakita din ang katuyuan sa pagbadlong. Katuyuan sa pagbadlong, sa pagpaminaw sa pulong, sa may katuyuan ni Jesucristo. Kahilom. Kahilom sa iyang mga lagat, o kahilom sa hangin o ang lanaw. Og miabot ang dakong kahilom. So katuyuan diha, paghatag kalinaw nga si Jesus mao ang makagagahom. O ikatulo, ang gahom sa pagbadlong. So ang primero, ang pagbadlong sa hangin, kaduha ang katuyuan sa pagbadlong, karon ang gahom sa pagbadlong, dakong kalinaw. Kisa may makatag tinuod kalinaw, si Jesucristo lang gyud sa atong kinabuhi. O dayon kaayo nahilom.
Nahilom mga alagad, mga tinunan, nahilom ang nature. So, nining atong mensahe karon maigsoon. Angay nato masabtan nga ang atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon usa ni ka pagpanaw. We are travelers in this world. Dili kita kalibutanon apan kita nagapanaw dinhis kalibutan. Sugo ni Jesus aron kita mulawig paingon tabok ngadto. Unsa man tabuka paingon sa iyang ginharian sa langit. Apan siguruha nga nagsubay ta sa kabubuton, nagsakay ta sa sakayan nga giandam sa Ginoo. Kung sa man sakaya, iglesia, ang imong Bible study, ang imong pamilya, ang imong trabaho, ang imong business, siguro nga kita nagasubay sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, ang Kristohanong pagkinabuhi, paglawig. Paglawig kini. Dili panuroy, dili bakasyon, dili picnic, no? Dili pagpangaligo sa dagat. Kundili kining atong paglawig nining atong kinabuhing Kristohano, nining kalibutan pakigubat, kumbati sa atong pagtuo. Fight a good fight of faith. Mao ning paghimog kalinaw o pagpakabalaan, kay kung walay pagpakabalaan, walay pagkalinaw na sa gineren sa Dios, walay makakita sa naong sa Dios. So kinahanglan nato nini sa atong pag-atubang ning dagkong unos na ang gyud kalipay di sa atong pagtuo, na ang pag-antos, na ang paglahutay. Kay tungod ang Kristohanong pagkinabuhi usa ni ka paglawig. Ikatulo, Kristohanong pagkinabuhi dunay pagatutukan. Dunay pagalantawon, dunay nag-una kanato. Na ano nag-unang Ginoo sa atong paglawig, sa atong pagpanginabuhi. Usa man nato na pinaagi sa pulong sa Dios, masabtan nato ang mga misay, sabto nato. Ikaduha, ang kahayag sa pulong mao nay mag-iwag sa atong tiilan, sa atong mga dalan. So doon na tayo pagkatutukan. Hebrews 12:2, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Nagyan nagtutok ta kang Kristo. Ikaw pa, Kristohanong paglawig, alang sa himaya sa Dios. Dili ni ayang alang sa atong kahimayaan sa ugalingon. Ihalag nato tanan, ingong hinangpunon ang pag-alagad nato sa Dios. Hebrews chapter 12 verse Romans chapter 12 verse 1. Ihalad ang atong mga lawas ingon nga hinangpunong pag-alagad sa Dios. Himua tanan alang sa himaya sa Ginoo. Nagaingon 1 Corinthians 10:31. Busa kun magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Mao ni atong chief end. The chief end of man is to glorify God and to enjoy Him forever. Bisan pa sa atong mga kalisdanan, sa atong mga pagsulay, sa atong mga trials. The chief end of man is to glorify Him and to enjoy Him forever. So, may suon. Sa mga unos, sa dagkong unos, nagipod ang dagkong milagro sa atong Ginoo. Saligi ka na. Magampo na. Dalay ko na mga amahan, salamat nining mong pulong nga nanap sa gipukaw nimo ang among pagsalig diha kanimo. Kay tungod sama sa mga dagat, dili gyud mawad ang balod gagmay, nay dagko, nay unos. Apan ikaw kauban namo sa among sakayan. Nag-una ka. Ikaw nag-lead sa among kinabuhi. So Lord, amo lang palihukon ang among pagsalig kanimo. Nagdili lang basta jutay, kundili naagyod mega usab ang among pagsalig og sismos makakurog tungod sa kabugaton sa among pagsalig diha kanin. Mao kining among pagampo sa lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.